Good afternoon guys. Suray lang ko sa kaliburan guys. Tanaw lang ko sa mga binuhi nga baka. Akong baka guys. Pag-usa nga on danig mangga di ay. Muna kinabuhi diri sa kuan. Kung naka sa probinsya. Mo gini lang pasaw kayo guys. Kaon danig mangga ning bakaha di ay. Usang baka oh. Ayok panungay ha. Muna kinabuhi probinsya guys. Baklay lang kung ako rang usa. Pero laban bisag init, laban lang. Layo mo gining bukira guys, nagbaklay ra ko guys. Saon pobre man tawa man sakyanan. Iri lang ko sa kuan. Oh, dapat gamay baka guys. Manggahan mo ni guys. Ayang anak guys. Oh, nagtutoy din yung baka guys. Muna buhi diri sa probinsya. Kinanglan probinsya mangi ka magpuyo guys, kinanglan adyo kay buhi. Simbako lang. Hospital na adyo kay panguhaan. Kay lisod na kay panahon na raw guys, walay makapahulam og kwarta. Og na makahulam mga kwarta pero ibaliwala na lang ka guys. Pwede pa ngayon, pwede rin tangkihon. Pero salamat niya po sa Ginoo guys. Hala. Ay! Aray, kasakit. Bugtong ko sa baka guys. Ay, Diyos ko.